Nanumpa na sa katungdanan si Lister Daan nga mo'y muhulip siyang namatay nga amahan nga si kanhi Provincial Board Member ug Talisay First Councilor Julian Daan. Si Chona Carrion sa report. Nanumpa atubangan kang 1st District Congressman Eduardo Gulya si Lister Daan kaganihang buntag. Uban kang Daan ang iyang inahan nga si Provincial Board Member Yoli Daan. Mitambong usab si Mayor Samsam Gulyas ug ang milangkob sa konseho sa dakbayan sa Talisay. Si Lister maoy girekomendar sa partidong alayon nga mo'y muhulip sa iyang amahan nga si Teban nga mitaliwan na sa miaging Agosto. Si Lister mo'y napili gumikan kay may kasinatian na siya sa trabaho tungod kay kanunay man usab siyang mag-uban-uban sa trabaho sa iyang amahan nga si Teban. Mapasalamaton siya nga siya ang napili ug mipasalig nga ipadayon ang mga nasugdang programa sa iyang amahan. Ako gini hagit kay mao gini kuan ko ni Papa nga ang legasya ba. Unsay gali iyang mga iyang nabuhat gali magpabiling gyapon ako kini padayonon gali. Si Mayor Samsam sa iyang bahin, dako og pagsalig sa kakayahan ni Lister. Continue lang yun. Continue lang to follow in his father's footsteps and I think he'll be okay. Ubani rin Ante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.